Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon sa imong galamhan nga dili nimong makaya nga ikaw ra? Ato ka ng dungagan. Pinagi dinhi sa programang Kini ang imong suliran. Kini ang imong suliran. Suluha. Kini ang imong suliran. Suluha. Kauban ang dili tantong bantog nga magtatambag sa radyo. Kuya Helen. Kuya Helen. O karon, ani ana siya. Ani ana. Hello! Ayan ako mga higala karon pag-usap din sa ato ang tulumanon. Kini ang imong suliran. Suluha! Ako gyapon ninyong Kuya Helen mga higala bat-bat sa sulat tampo karon nga gipadala di sa tuang. Madunggan ninyo Visayas ug Mindanao. Sa istasyon nga kung asa maghatod kaninyo. Og mga labas kay mga balita. Mga musika, mga higala nga mutuhop sa ato mga kasing-kasing. Mga sulat-suliran nga kakukuhaan na to, kapupuan na to og mga udlot sa pagtulunan mga higala. Mga health tips. Kini ang Brigada News FM Philippines mga higala. Mga tag Philippines, madunggan yun na tibok Pilipinas. Basta doon ay radyo. Og, siyempre pa kini ato tulumanon gatod ka na to sa Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang mga sakit. Pag tumarog Power Cells Herbal Capsule. Mo yung ganito og Power Cells mo hingala. Kana yung mga selula diha. Ha, puno na siya sa power. Mauna nga kanang imong mga cells sa imong lawas kung dunay mga dunay mga hilo, no? Dunay mga oxidants nga mosulod sa atong lawas ay i-kick out na sa tuang mga cells tungod kay lig-on ang atong immune system pinaagi sa power cell. Pero dili lig-on ang atong power cells mahingala. O dunay dayoy kuan dunay mga sakit nga mosulod sa ato mga selula ang imbuhaton mo ingon na siya wow bayo kaya na mga higala no so oy naa naman day mo diha no niana po ko din ni mga higala karong buntaga magabat-bat na taog sulat tampo ha ato na ning ablihan siguro ang sulat tampo mga higala nga gipadala di sa ato ano. Siyempre pag ay dili ta mo ditso ha mukuan sa ta mo asan man to dapita wala na diri sige siyempre ha yan na karon ang atong sulat mga higala to na ning ablihan yan no nadunggan ninyo ang sulat mga higala ako pa dyan ipadungog sa inyo ang sulat sobre man to ganina inyong dunggan wala pa gini ang sulat oo puti kayo ba no puti kayo ba marag hindi to yung basa-basa ani samtang naglingkod ka bayo o gingon din ni sa atong sulat mga higala ko gingon din ni Agosto 18, 2014. Dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayo katahuran kanimo Kuya Helen. Labi na sa mga naminaw sa imong nabantog na kayong tulumanon, kini ang imong suliran suluha. Kuya, usadyog ko ka masugid nimong tigpaminaw. Gani kuya wala na ko dahuma. Nga ako usab sa akong kagalingon makapadala sa akong suwat suliran diya kaninyo. Sa pangayo og tambag kaninyo bisan tuod og inyo ning ipasulo sa mua kuya. Murag ulaw man sa among part kuya pero
Pabaga na lang taani sa imuha kuya. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga si Loy. anyos kuya. Di pagod kaayo dugay nga naminyo kuya. Doon ako'y asawa nga itago lang nato sa pangalang Jeje. Kuya, ako lang i-explain sa inyo ha, kuya. Nga, kini si Jeje, og ako kuya, gingon sa mga tao nga parison ko no kaayo. Kay ako, di man sa inyo nga panghambog kuya, pero nindot sa byug ko klase nga, gwapuhon sa byug ka o klase nga pagkatao kuya. Gani kini si JJ po, gwapa sad ni kuya. Matod manggod nila nga, kana ko nung gwapo ang lalaki, pangit ko no ang babae, gitawag ko no na og true love. Unya, gwapa ang babae, pangit ang lalaki, gitawag ko no na galing sa diskarte. Kami kuya, gitawag mig made in heaven ko no kay gwapo po niya, gwapa po lang akong asawa. Kung dili ko no ambungan ang laki ug dili pod gwapa ang babae kuya, ambot lang unsa itawag ana. Para may lang ilang istorya po na sa mga kurkunghon dagko kuya po. Aw aron ninyong masabtan good, kuya. Mauni ang mga panghitabo. Bay, Alan, unsa may tan-aw nimo bay? Bagay kami ni ani ni JJ bay. Unsay bagay? Perting bagayang! Bayo. Mo. Ito, Salamat ako, kay bay. boto dyan ko sa imong partner, bay. Boto gi ka. Perting butuha, bay. Gwapo ka. Yung partner, bay. Gwapa kayo. Salamat kay bay ha. Kung wala palay ka, bay, ako yung manguyaban na ba? Oh. Bay, ani mo tanaw ko si mo. Halim mo kung tagang kagigayon nga ikaw mo'y mangulitaw siya bay. Sugot ko, bay. So, unsa may mga buhaton nimo? Ang buhaton, bay. Ang dili mo kaya buhaton, makaya dyan ako, bay. Like for example, unsa man siya kanang maulitaw ka ana. Siyempre, mangulitaw dyan ko. Nga, Manguyab ko siya, bay. Oh. Pakaslan ako siya. Kasla nimo. Hmm. Kung ikaw ako na lang. Bayo. Kumuha na bitaw na. Di na ito na mailog. Salamat bay ha. Pero ning palitawan. Sus, huwag mo nang biyaan sa balay, bay. Lain di mo huungan na ba? Lagi. Kita nung kuha magkukayo. Good ka nung gwapa kayo pala may kiglawas ba? Lagi sa yung pagtuubay, kabilin ka nagbalay. Siguro. Siguro, siyempre naman. Basig magbalay mo na niya, ang padre niyo, murag pusti na, meral ko. Wala man yung problema. Abi mo, usara gyud akong buhaton na akong inkaso nga maminyo na gyud mi. Unsa man? Mabili na ako na siya sa balay basta siguraduhon lang gyud nako bay nga dili ka na mo silingan. Butang eh. Bayo. Lay a whisper on my pillow. Leave the winter on the ground. I wake up lonely. Ayo. Hoy! Kasayo ba? Hindi mo mamisita, doy! Day, may yung buntag na doy. Hoy, maayo pa ng buntag! May buntag doy. Nasi, ko doy? Nasi, JJ. Oh, wala pa mo pa pag magligo dito! Sa'yo man ka! Misita lagi yung doy. Misita! Ganun! Ay, ka sa'yo!
Mamisita ta gabi, man. Masita ko na kay namo ko ko'y duty yun yung gabi ikot. Yun na lang ha. Kaya tawago na ko Gigi. Oh, yan Noy. Mo tanaw to Noy ba? Unsa man na panguntanan niyo mo do? Kiring Noy, imo ni mga manok diri Noy. Oh! Nindot kayo. Mahilig mo tayong mga manok lagi. Mga manok ni mo ba nindot kayo. Unsa man lang, ano man, yun naman. Oy, naglain mo talanawan ay. Do, gagmay pa na. Kapayason kay mga paano ba? Ay, ka. Bayo. Alam na natin Kaya- na mong diskata do. Kanang usa Noy, oo. Nindot tag ikog mura mag tanglaron kay ikog Noy. Bayo. Na, nindot kay sungo Noy, sinyalan kay Noy. Asana. O kanang murag siling kulikot ang simod. Kuya Helen, agresibo kay ko nga mga ulitawo. Kang Gigi, kuya. E basig maunahan ko sa akong amigo nga si Alan Oxin. So mauto nga, nung ulitawo, agresibo kay ko sa iya ha. Ang puti mo, oy. Pati ba nimong sayuha din eh. O pamagay ko ka pangimo sa akong higdaan niya. Jay, sa gugma, why sa'yo, why gibi Bayo. Sa imong gugma. Pero ang panahon sa mga tao, Jay, ayaw gali mo, Jay, nga holiday karong adawa. o sa puti mong ipasabot. Holiday ron. Tanawa ang kalendaryo pula. Tuod. Domingo man eron. Bayo. Mao na, Jay, ako din Nidool ko sa imuha, Jay. Nidool ko sa imuha, ingon nga o sa katao. Ni ako din sa imuha, aron nga ipadayag ko ang akong pagpahati diyan mo. Bayo. Jay, halayo ka man sa akong mga pananaw. Oo! Baktason ko ang pito ka bungtod. Oy, walang mic. Bayo. Baktason. Hinahinay man yung mic. Bayo. Pito man kabungtod ang pagabaktason ko sa kalayo ni ini. Languyong ko ang pito kalaod. Magdala akong bulak diha sa imong atubangan. Ug ipadayag ko kini mo ug ikulit ko sa akong dughan ang imong ngalan. Alam na! Bayo. Loud sa mga mata! Bukid na! Way loud! Tawaso ko rin papa. Bayo. Papa ni mo, KJ magani mo papa ni mo. Bayo. J, balik ta sa istorya. Sultihan ta ka. Kung ako lang ang imong pagalawaton, dinhi sa akong gugmatipigan ko ikaw. Gani sa pagkamatuod karon ni Anhe ako dinhi. Aron sa pagpaningil kanimo. Paningil. Unsay buti mong ipasabot nga maningil ka. Oh, paninglan ko ikaw sa rinta. Rinta. Pasabutin mong rinta. Nagrinta ikaw. Paninglon ko ikaw sa rinta tungkol kay dugay ka na ng puyo din sa kong kasing-kasing. Ah, butangi. Bayo. Pre, alam mo, nag-away kami kagabi ng girlfriend ko eh. Ha? Bakit? Eh kasi, kaarawan niya kahapon. O ngayon, ano meron? Eh, dinanong ko siya kung anong gusto niyang regalo. Sabi niya, basta yung merong diamond. Eh ngayon, anong binigay mo? Eh, binigyan ko siya ng baraha. Ay, okay. Pansamantala.
Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Kuya Helen, Na mahal kita tuod man pila may dagan sa istorya kuya. ng iba. Ay di man lagi ni makanta ni. Sulat raman ni. Sa aking mga Kuya, nagkauyab jud mi ni JJ kuya. kailangan pa bang ako Gani, sa pagkauyab na mo ni JJ kuya, daghang kayo og mga nasuya. Nakadawat po kog ditreat kuya. Ay daghan man lagi nakagusto gyud nga mga silingan niya kuya sa iya ha. Ana, mahal kita at wala nang apil na kay nakagusto siya si Toto Bukay. Payo. makikita Kuya, sa aking mga mata. to make the story short kuya, nagpakasal gyud mi ni JJ. Aminyo jud mi kuya. O ay Kasal mi sa simbahan, ana. hindi na kailang Gani kuya, na napay sa mukan sa simbahan. Kay usa pa kay sa panahon. sa tuwing magkatama ang ating paningin. Sa mata makikita ang aking damdamin. Nagtakaroon dinhi sa atong parokya ni Edgar Payo. kay kita magasaksi. Wala may parokya ang saksi, no? Payo. Atong saksihan ang pag-isang dibdib ba nining duha ka langdam kukok nga gusto nang maghimo og salag sa kaminyoon. Payo. Sinsya mo igalang kay gigang ko sa una sa AM Radio. Gitraining ko ni kabrigadang Wendelin. Ano karon? Si Siloy o si JJ. Ano karon? Nasa din sa kumbangan kay wa sila sa kong luyo. JJ o Siloy. Nasayod ba mo? Nasayod ba mo nga ang kaminyon dili kini matabas-tabas? Tungod kay duna ni Permi gabas? Payo. So di pa nato ipadayon kini mong kasal. Gusto natong ipangutana kung duna ba'y mo babag sa maong kaminyon. Yun ang kasal! Oh! Dunay mo babag? Babag ko pa rin! Doon mo babag sa tong kami yun? Yun ang nani ko gusto na kasalan siya! Oh, kadyo lang. Kinsa to'y gusto mo babag sa mong kasal? Joke na to! Joke na to! Diyo na, kinsa! Kinsa! Ikaw! There's a light, certain kind of light that never shone on me. Kuya Helen, I want my life. ikasal jud mi kuya. Gani, happy ka kayo na tong gabi una kuya.
Kay first time gina akong maring my bell. Bayo. Everybody says do each and every little thing. Mauday ni ang dagway sa bitin sa purol. Bayo. Wala pa day ka kitaan na sukad? Wala, kay sa among panahon pa manggod. Di pa manggod uso tong skandal-skandal. Bayo. Oh. Mao ni siya. Mao ni siya. Ay, oy, kanindot man day ani. Wow. Ano man siya? Saan niya gigwitter ni siya? Ha? Sa pasabot. Ano na magigwitter good kayong dako mang liog? Bayo. Wala oy. Ano, oy? Kitsi. Bayo. Cute man day kayo siya, no? Oh? Ang duta, oy, bi? Kitsi. Ayaw na ko na ha kay ay palabi na ko kay musuko biya na. Masuko din ang mga ingana di, ay? Masuko na. Biya to din sa walayan, bi. Ay, kitsi. Oh, ay, ay. Ano sa good ito? Ano mo naman galing nga sa manggod na. Mga bito na ingon ako si Muha nga. Ayaw yun nagkuhan na kay masuko. Wala kay, nangisog! Bayo. Nangisog, may. Dakron. Wala. Wala kay, usamot man siya ako ito nangisog, hindi siya ba kaya namulaman. At pwede rin ka, Bi, kay Paco, ikaw ang sopro ka. Bayo. Oh, ha? Ina. G. Okay. Kena G. Kanindot ay, Bibi. Ato doon yung piktan yung gano'n, Bi. Ito, ha, Bi? Aray! Sakita na. Working against Bi? me. Ato doon yung kumot-kumutan, Bi. Inay lang. Bayo. Sukol gid ay ka. Dali, Bi. Ali na ko, Bi. Karong kay naka-drive max ko. Diri ka. Ka-drive max po ka? Ang sa papeng, mamaragi ko sa radyo. Sa brigada. Mao ba? Duha na ta karon naka-drive max. Ali, diri ka. Whoa, gravity is working against me. And gravity Grabe, eh. wants to bring me down. Oh, grabe. Aga na. Ay, mabuang ko. Maybe twice as great. Sige lang kay padayon na tanig dukdok, bebe. Oh, kana. One half could Abi. Oo. it's one and all. Kana. Kasi kana. Send me to Kana diha. my knees. Diri ka. Ini. Mabuang ko sa drive, man. Bayo. Kuya, sa primero na mong mga panahon sa among kaminyuon, kuya, malipayon kami sa usag-usa ni Jeje. Gani, sa drive max to the max good mi, kuya.
Pero, doon ay mga pagbag-o kuya sa diyahang human siya mga anak. O maukini ang akong ikasugilon kaninyo kuya. Kataw, anak! Okay, next applicant, sit down. Thank you, sir. As an applicant, what can you contribute to our company? Ha? May babayaran pala ako? Naglalakad na nga lang ako pumunta dito eh. Ay! Okay, kay! Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. Kuya Helen, sama sa kong gingon kuya nga, nausab siya kuya sa diyang human namin ng anak. Forget the picture. Kaya, human siya mga anak kuya. Sa tinuod lang. Murag, piling na ko murag, dili na nako siya asawa kuya. Pero sa kagabi ni anak, Closer I get. G, Oh, tulog ko. pwede ba ta ka takla ron? Unsa? Takla na ka diya. Takla ako, be. Sibot ka may pasabot. Nakla diya, good. Oh, Hindi mo guna maugod. basta man diya imong buot ay pasabot diya ay. Takla raman ka, oh. Oh, Bayo. Di na mauba ka ng... Kuna ba? Pag-absa ta ba? Bayo. oy! Pagpuyo diya, ha? Pagpuyo diya. Ayaw kong samok-samok ka si Loy. Kay grabe ang akong pagbantay sa bata. Ayaw kong samok-samok ka. Kung gusto ka, ha? Kung gusto ka, lakaw dito. Lakaw dito sa may sira o niya ipaipit na ito ka. Bayo. G! May problema lagi na ko, pre. Wah nga na, pre, no? Duda ko, pre, ba? Basig, doon na nila yung laki, pre. Unsa? Ikaw hindi man papagabas sa imo, be. Buti mo pasabot, tama akong pagduda. Wa ko mingon na tama, basin lang. Ang mayo na, pre. Ikaw ba akong gidudahan? Tangi. Bayo. Iwan na, pre. Wala pita nga. Ni bakasyon ko, karon po kauli niya, dudahan ko nimo. Ako na, pre, no? Padi ka magduda sa ako, ah. Tabangan ta ka. Unsa man? Ato nang ipa-detective kunan. Ako Saman. nang ipakon sa Dynamic Force Agency, pre. Kana, pre. Mo dyan ay pinakamayang buhaton, pre. Ipa-detective ko ni. O, pala mabara ni mo. Kung nagbinuang ba, o wala. Tama yun ka, pre. Doon na magkamigo nito. Dugay na, pre ba? Barato ra to. Kapag ang bata na mo, 1 year na good. Nya. Ato ba, tinaw na dyan sa pana, pre. Binuang mo na. Wala dyan ka kagabas, pre. Wala ko kagabas ba? Tiluyan naman, pre. Tiluyan dyan naman, pre. Dahil hantik kang drive mags din yan. Di magamit na ni mo, di na magagabas. Ikaw na gamit na. Bayo. Sige, pre. Ato ta sa Dynamic Force Agency. Sige, banat ka, pre. Ato na yung pakwan. Woo! Karoon na yun. Karoon na yun! Bayo. Ano ba? Yung bang problema mo sa iyong asawa? Opo. Bay,
Tama. Lumapit dito sa Dynamics Force Agency dahil may mga tao kaming bagay na bagay dyan. Alam mo naman, yung mga tao natin, itong agency namin, ito yung talagang sikat na pagdating sa mga ganyang gawain. Tatabagin ko muna ang aking, ayan na pala. Ayan ang aking dalawang, Payo. pakilala ko sa'yo. Si Detective Kagaw. Ay, good morning. Ano bang may paglilingkod ko? Kuyawa ni mga tawana Ako ang pinagabanggiitang detective din sa among agency. Sa tingog palang kuyaw na kayo. Unsay kuyaw? Perteng kuyawa. Payo. Amo, hindi lang yan. Ito pa ang isa. Darating, ipaglala ko sa'yo. Papunta na siya dito. Ito, ang pambansang hindi ka mo. Payo. Kadang umaga. Pala si Manay Pakyut. At kung may mga kayong pagawa sa akin, walang problema, bakbakan natin yan. Payo. Dapat hindi tayo matakot, mga kababayan. Payo. I will do it for you. Now you know. Payo. Sige. Kuha na ko inyong serbisyo, sir. Kuha na ko. Mga lang nabili mo. O sige, pasundan natin agad. Kung Chicago, kung gusto mo, walang problema. Unsa man? Wala man ko'y nakitaan. Unsa? Wala. Ang imong asawa matinud-anon sa inyong kaminyoon. Payo. Mao ba? O mao ka na. Kinsa ka sa kay hinungdan ngano ka? Ang akong kasagaran makitaan puro man babae. Babay? Dili ka doon na nagpababay-babay diya sa ila? Wa, pure sila nga babae. Wala kay angay ikabalaka. Ako kinipanidan. Panidan ako. At doon ko sila. Maayo pa. Labong na ba doon napatay oras? Oh, gusto, kapit ng komersyal. That piano, so delightful, unusual. That Ay, ayaw pa. Laikilo kay pa. Uy, ay no. Ay, dali na, be. Uy, dali ay. Ha? Dali, pangdampa. Ay, kilok. Magdampa ta. Uy, ayaw ka na. Uy, higdagdag ka ng paon sa gabi. Oh my goodness! OMG! OMG! Oscar M. Gonzalez, OMG! Payo! Oscar M. Gonzalez! Oscar! Payo! Nagpusa ka na diya pa. Ay, dampa ba na na? Sige na, ayaw kinungay. Mura ka, tutan mo ani. Kinsa ka ni sila. Alam, uy, kamayo ni mo. Sa lagi ka ni? Ay,
goodness! OMG! Bayo. Babae na kung sama na sila diha. Tinichi, nalapit na si... Oy, diha. Kini. Oy, sige. Kini ko na. Oo. Uy, mali. Mali, mag-ipit. Bayo. Nakunsa ka na sila diha. Oh, okay, hapit na si... Bayo. Nakunsa ka na sila. My goodness, Scorpina yun. Sudlo na ko ni. Ay, sige, Pachini. Oo, okay ra. Sige, okay. Pero sige ha. Kini. Oo. My goodness. Oo, ganaon hindi pa. Oh, sige pa. Abrihan ko ni. Kurato na ko sila. Hop! Imong panay. Naghubo mo! Siloy. Usay siloy! Perting siluya! Bayo. Naghubo mo! Anyang naghubo mi. Asa mo? Ay, Nga doon din nagubo. Pero ting gubo ah. Bayo. Maudi ay nga dili na kada patakla na ko. Kay tumboy di ka. Bayo. So what? Suwat. Kumbaw. Mulayas ko. Mulayas ko din ang panimalay. Akong asawang gito ang kumperting gwapa. Tumboy di ay. Mulayas ko. Mulayas ko karon dayon. Layas! Bayo. Beauty queen of only 18, she had some trouble with herself. He was always there to Oh! Ngano ni balik man ka? Di ba? Mulayas na ka kung ni balik man ka. Tibali ko. Nalimot ko nga ako ng balay. Bayo. Ikaw mo dapat nga mulayas. Di ko mulayas. Di ko mulayas kay conjugal property na to ni. Kung buo ka na. I-fight na to ni sa korte. I-fight na ni sa korte. Kung ipate, hadlukon man ta. Hadlukon ta. Ha? Kung gusto ko mao ka rin mong gusto. Ha? Wa na ko ganahin ni mo. Wa na ko ganahin ni mo. Kaysa babae na ko. Babae ng ako. Pwah! Bayo. Kuya Helen, dito ako gyud nakita kuya nga ang akong asawa day usa ka tumboy. Kuya kay doktora ug abogada mangyug ka. Mangayo kog tambag unta ninyo kuya. Unsay angay na kong buhaton? Unsay legal nga lakang akong pagabuhaton kuya? Aron nga makahawa ning akong asawa nga tumboy sa akong panimalay. Ako maning balay, di ko gusto nga muhawa ko. Ako guning gasto. Kuya, please, tabangi og tambagi intawon ko ninyo. Maluoy mo, kuya. Unsay angay na akong buhat, iitsa ko ba ni sa lapo, kuya? Kung taliwan ni. Please, maluoy mo, kuya. Inyong magtatampo, si Loy.